Ay, buntag mga katusi. Ako. Ito ko sa iyo. Magatod ko sa kuan. Pang spray sa sagbot ito sa kuan. Area ni mama sa iyang katubhan. Kay na ay mga part mga wala ma igo sa pag-spray sa nag-spray dito. So na may nabilin nga pagpatay sagbot tambal. So kung ihato dito karong sayo butag kay para nga ma-spray nila dayon dito sayo po ila dang reviewon klaro ni ito lang ako sayo para nga maka balik ako dayon. Ready na ako ready na akong date pala doon. Iskit man iskit ko ma-prepare sa ko sa helmet. Dong.
klase. Wala po na mga official kayo magkaiba kayo kadalanan. Hindi na po na
Bali Jubin. Ha? Bali Jubin. Kano? Asa? Ano? Agane? Oh. Gusto ko yung tambal kaya wala nila maigo tanan ko na spray. Wa mo to maigo uban. Lagi? Tanang na ko to nga wa pa, lispat to kayo koray. Wala maigo tanan oh. Wala eh.
na yung balay dito, ha? Mama. Ako yung mama? Saan natin si mama? Oh, kisa mo? Papa. Papa ni mo? Oh. Wala na makabot. Kaya natulugon naman. Nabuktuan sa isa bulo. Kaya, kumbahan na ito magkahoy. Kasi pag na-ipituhan niya ang di ba? Ikulik mo na sa kahoy sa wala pagtumba. Kahoy ang tinganan din ha. Hindi na ang gantaan.
init. Tanggal ang lock sa ako ang helmet mga katoski, you know? Di ba? Lock sa iyang liog na lata na. Lata na iyang yun. Okay, mayon eh. Kita ko ng pagi. Mga katoski, salamat kayo. Yung pagkuban ako. Bye-bye.